Ang mga tighimo og motorsiklo medisinyo gyud nga hinay ang kasaba sa makina nga mogawas sa tambutso sa sakyanan. Kini aron dili makahasol sa katawhan, ilabi na panahon sa kagabion. Apan dunay uban nga tag-iyag motorsiklo nga giusab nila ang disenyo sa pabrika. Ang ubang motorsiklo giilisan og tambutso nga saba kayo sa pandungog sa katawhan. Ang tumong tingali nining mga tawhana mao nga tan-awon gid sila samtang nagpadagan sa ilang motorsiklo. Ang uban miingon gitoyo nila nga gihimong saba ang tambutso sa ilang motorsiklo aron nga bisan og layo pa sila madungga na nga dunay sakyanan nga nagsingabot. Kining mga tawhana wa maghuna-huna nga sa ilang gihimo dunay daghang mahasol, ilabi na nga kadtong mipahuway panahon sa hapon ug ilabi na sa kagabion. Ang Section 34 sa Republic Act 4136, ang Land Transportation and Traffic Code, nagdili paggamit og mga saba kaayong tambutso sakyanan og milatid nga ang sound limit dili molapas sa 99 decibels og iba sini kung ang makina paandaron sa gikusgon nga 2,000 ngadto sa 2,005 rotation per minute. Kadtong masakpan nga nakalapas sa sound limit, silutan og 5,000 pesos og tanggungon ang sakyanan, motor og i-release lang kon mapailisa na ang saba nga tambutso. Dugay na kini nga balaod, apan daghan ang wa gyud mahadlok tungod kay off and on man ang kampanya sa mga tigpatuman sa balaod. Naa karon apan ugma wa na. Ikaduha, kung gipatuman man kini ang balaod dinhi sa mga dagkong syudad, gipasagdan ra kini didto sa kalungsuran nga ang mga driver wa gani lisensyang uban, way mga crash helmet. Kung aktibo gani ang mga opisyal nga nagduma sa LTO o sa PNP Highway Patrol, anha pa mo aktibo ang ilang mga sakop. Apan kung mailisa na usab ang maong mga opisyal o mga taong ligoy, makalimtan na usab ang kampanya. Sa laktod, magmalampuson lang ang kampanya sa kagamhanan pagpatuman sa balaod kung ang mga opisyal, mga kawanis kagamhanan, kagitahasan niini, seryoso pa sa ilang mga trabaho. Ako si Rene Bormeo, ang inyong komentarista sa Undadat. DOCS TV is a proud member of Philippine Press Club Incorporated.